Sa live balita, Hunta Probinsyal na nawagan og aksyon sa Kongreso sa epekto sa social media sa mga kabataan. The report si Gregi Magdadaro. Live report. Yes, ang ika-17 nga sangguniang panlalawigan miawhag karon sa mga kongresista Sugbo pinagi sa usa ka resolusyon nga mosponsor og mga balaod noon kalabot sa paghatag og tubag sa epekto sa social media sa atuang kabatanunan. Gipangamanan ni Liga ng Barangay President og Bukal Sestino Tining Martinez III ang nasigutan nga resolusyon nga nawagan og usa ka legislative action sa ubos sa balay balaoranan. Giaprobahan niya tumyaging regular session sa Hunta Probinsyal. Sa mga resolusyon ang samtang mga sangguniang panlalawigan mahimug-at nga ang bag-ong mga insidente nga naglabigit o mga minor de edad sa mga violenteng insidente gituhang may kalabigitan usab sa exposure sa internet o grabing epekto diha mismo sa social media. Ang resolusyon nagrekomendar usab nga bisag unsa pa nga i-propose nga legislation o baka balaod sa pag-regulate sa social media kinahanglan malakip gyud sa masilutan niini ang mga ginikanan nga motugot usab sa ilang mga anak nga makalapas sa mga lagda niya sa maong resolusyon. Sa ato mga katropa diha nga nagkalubog ug naghanap ang pananaw, inom karon na iog Vision X Plus of Gel Capsule gumikan kay kini kompleto sa mga phytonutrients nga mopektar sa itong mga mata. Aduna kini lutein, beta-carotene, vitamin E ug zeaxanthin. Alang sa usang Pilipino para sa Pilipinas, kini ang katropa Gregi Magdadaro, XFM News. XFM report. Cellphone Plus Gold, mapalit sa mga butika sa inyong lugar.